kining garbo, naba mo'y garbo, unsa man ang garbo, pride. Kana bang ikaw ragi sakto mo ginay mean nga kana ganing description anang pride. Kana bang tao nga murag paminaw niya siya ragi sakto nya og naa gani sukwahi sa iyang gisulti pulos na sayop. Saman, wa mo anang klasihas batasan? Usahay. Na ano? Kaning nagwali na. Kusugang tingog na. Otrosan mo. Kamong niingon nga naa, mga garbuhon mo. Mao na ang garbo. Unya, ang dako kayong dimalas baka or kangilad aning garbo mo nang gitawag na siyag the prince of all sins, siyagi amahan sa tanang sala. Ang nakaapan ana kay kanang mga taong garbohon dili makakita og kamatuoran, di sila kakita sa truth. Ang kamatuoran wa di gid la makita kay kining atong kaugalingon matod pa sa mga spiritual guides, mura man kuno ni siya og kananaang sibuyas ba? Kining atong self ba? Kanabtang Bombay, sibuyas gud. Naamnay daghang mga pak no kanang iyang ana-ana. Og sigihan gina nimog susi, sigihan gina nimog paksit, mo ending gyud ka ngawa di ay. Wa gyud di ay. Empty kini atong self. Empty man eh. Nandan, ikay sakto. Maingon karon ako, kanas father, naaman ay chicks. Pero katong imong gibuhat kay galagot ka nako. Imo kong gidaot ba? Siyasa mo na nagpuyo yang chicks. To dito. Ato-ato una. Ayaw lang. Di ba? Wa na. Wag tang na. Basta nahibaw ko. Hibaw ko na. Ang imo na panaot ragyod kanas father, hingwarta man na. Hingwarta na. Yan siya, asa man iyang kwartang daghan. Ayaw na lang, hibaw na ko. Mao na ang mga garbuhon. Og imo siyang sundan ba? Muindi nga wa di ay. Di mo to. Para gud nang garbuhon, iskwela gid ha? Iskwela gyud. Kay unsa na lang imong kaugmaon ug di ka mo iskwela. Nya moingon dahil itong usa, bisag ako moingon ko, naalagi dito'y nurse nga napriso sa Cebu City Jail. Gisintensyahan pag yun og life sentence. Naalagi dito'y engineer napriso lagi kay namaligyag Shabu. Naalagi dito'y lawyer nga napriso sad kay kaso estafa. Nya tinuod pa ng imong giingon na kung mo graduate ka og kurso maayo kag kaugmaon. Si Jesus lagi wa lagi to ka graduate, wa lagi to ka eskwela, nahimo man laging manluluwas. Si San Pedro wa sa to ka eskwela, nahimo man laging unang Santo Papa. Si San Jose namanday rato, nahimo man laging amahan sa tibuok simbahan. Ang ato laging silingan nga pobre kaayo, mao man lagi sangpiton basta mo clog up ang kanal. Mao may mo kabkab dito sa mga kanal, mao may mohimog kanal nga magantos anang init kay tanan. Naalagi tay silingan nga profesional nga porti narong nindutag trabaho diha sa gobyerno, sige man lagig pangurakot. Nya raba ang iyang kwartang gikurakot mao pagigamit pagkural aning atong agianan nga di na gid hinuon ta kaagi. Nya mao nay nindot nga kaugmaon, mao na usahay kaning atong mga isulti bitaw nya mosangko pagyog kasuko wa gid nay kamatuoran. Muna sa unang pagbasa si Jeremias nga buutan kaayo nga propeta nangandoy pagtabang siyang isig katao ang mga pagarbuhon nga mga leaders sa katawhan nagplano nga patyon siya. Pero tanawa ang taong mapaubsanon sama ni Jeremias, igo ra siyang niingon, Ginoo,
ikaw nalay mag-igo nila. Ila kong giplanuhan nga patyon, naghimo na silang mga laang para nako, pero ikaw ragi makapalingkawas nako. Kining mga mapaubsanon sad mga igsoon, kining mapaubsanon ba, di gid na masuko. Oh, kaning mga pagarbuhon, pirming masuko. Kanabitang pari nga inigsod sa sakristi, gakusmod ng naong. Oh. Maoning nagwali. Kay dagli kay makakitag sayop ning mga pagarbuhon. Pero kining mga mapaubsanon, sama ni Jeremias, sama ni Jesus, dali kay makakitag nindot bisan diha sa bati kaayo nga sitwasyon. Oh. Sinang ka si Jeremias, gigdumtan sa tanang tao, gilotos, kakita pag isyag nindot, Ginoo, ikaw ang akong manluluwas, dili ko nimo pasagdan, imo kong tabangan. Muna pagtubag nato sa salmo, sa itong tubag, kuang man ni tingali, kang sulti man ng Jeremias, o Ginoo akong Dios, nagadangop ako kanimo. Nabi tayo sa kainahan, ingon ako, Father, tabangi ko, ang akong bana nangabit, ang among anak nga upat ka buok gibiyaan. Ako di akos gawas nang inabuhi kog maayo para sa among pamilya, giusik-usikan lang dahil animal kong bana. Ana, unsa may akong buhaton ani Pader? Purti naman ning sakita, ako din giingnan, congratulations, naa nakakaroy kahimtang nga sitwasyon nga makapraktis gyud kag maayo sa sugo ni Kristo para nimo isip asawa og inahan. Unsa mang sugua pa der? Nako kana bang mayon kang for better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, till death do us part. Mauna ni ron, matuma na gid na, congratulations. Awa na gid siya ni text na kog balik. Hibaw jud ko ato nga nagsigi tog yaw-yaw. Blisto di pariya, buang-buang kaning pariya, tiwasan manunta. Para sa mga mapaubsanon, kanang mga bati nga sitwasyon, mauna nang panahona nga motubo ang imong mga virtues. Kay kaning ato go mga maayong hiyas, mga virtues, dim ani muliho kun way giatubang nga sitwasyon. Sama nang pusil ba? Ang pusil di man na mo buto kung wa kay kaaway o wa kay pusilonon. Mura kag buang magsigig pamusil, way lami ipusil basta wa kay gitarget. Pero butangig targetonon, apurting alegriha. Parehas boxer ba? Kanang boxer magsigilag sumbag sa pansimbag, murag buang mo na mangita gina siyang sparring mate kay nindot kay sukmago ning naa kay bakser ko ka nga kisay mo sukmagon katuding pansimbag nga di man tumusukmag og baos. Moro to imong practice-practicean pero mangita gyud kag kontra. Monas Manny Pacquiao karon bisag pila na edad niya? 40 na kapin. Mangita pa gid siya kontra kay ngano man boxer man gud siya. Pangutana siya ngano man Senator Manny nga naa naman nimo tanan ang imong record sa boxing world di naman na matupngan niya sinisad sa record nimo sa mga Pilipinos nga nahimong successful lisod naman sa kinang tukman ang imong naabot ron gikan ninda kag shooter niya karon senador na ka. Ingon din siya, ako mangunang gugma ang pagboxing. Mangita gyud kog kontra ang masag si Jinky akong kulatahon, mangita gyud kog kontra. Mao na og imo ganing gugma ang pagkakatoliko pangitag yawa. Haron ma-practice nimo ang imong pagkakatoliko, mahadlok naman og yawa anon. Maobitang ni Anhis Kristo aron pagbuntog si yawa, nya sunod-sunod kang Kristo nya hadlok daig mga yawanon. Muna si Jeremias nakita niya na mao ni pinakanindot. Diri sad sa atong ebanghelyo si Jesus nakita pod niya nga mao ning mga tawhana akong gianhi, mao ning mga tawhana ang akong
pasabton nga sayop day sila. Nagyaw-yaw sila dire. Pirmig yung masupo ni kanibita mga tagas o garbo, pirmig yung masupo. Iyang giingnan ang mga sundao. Nganong wa man ninyo sila dadadin eh? Nganong wa man nimo dakpa tong Hesus? Ingon na mga sundao, stilan sir, karon pag may nakadungog og tao nga grabe kayo mo explain og kanang pasabot sa Biblia. Ha? Kamo nailad mo niya? Mga wa sad mo'y alamag. Di ba anak to? Ang Mesiyas adto mataos Bethlehem sa lungsod ni David. Diin man matao si Kristo. Ibaw mo. Oy, tubag. Otro sa demo. Si Kristo dito matao sa Bethlehem, sa Belen, sa yuta ni David. Kay naatol man tong nagpasinsos si Jose, kay kaliwat man siya ni David. So natao gid siya Bethlehem. Secret lang, kay dito raman intaos pasungan, wa man gibandilyo nga di ana ang Mesiyas. Dito raman sa pasungan, ang mga pobre raman nga mga magbalantay sa hayupan ang nakakita. Wa may mga leaders nga nakakita. Nya pag human sa niya itong katao, gipangita mang Herodes, ni bakwit mas Ehipto, di wa gi naka-record nga atong panahon na way naka-record nga sa Bethlehem siya na tao. Gikan sa Ehipto, pagbalik, Herodes naman kato naman sang anak ni Herodes ang nagdaa dito sa kaning sa Huda. Aning bakwit sila ngadto sa Galilea. Motong dito na siya gatubo sa Galilea. Pero wa sila kahibaw dito di ay matao gyud sa Bethlehem. Natuman gid ang kasulatan. Nya nasa sila gisulting lain katawanan kay ba? Duna bagoy Parisiyo. Kay kaning Parisiyo mao man ang nagtuon og maayos balaod. Duna bagoy Parisiyo sa atong pundok na mituoan ng tawhana. Uy, kanides Nicodemos, usas ilang mga tinamod kaayo nga Parisiyo, ni ngadto mo din siyang Hesus. Di ba siya man to'y niingon nga, Lord, unsa man gid ning imong pagkatao? Ingon dahil si Hesus, di ka kasabot ani kung di ka matao pag-usab. Niya, musod kustiyan sa kong inahan. Niya, Parisiyo ka, kabugo sa nimo Nya mo tong ni-explain din si Kristo, for God so loved the world that He gave us His only Son. Kung iisa na ako gikan sa yuta, kabigon ko ang tanan. Naminaw mo ni ang lecture ni Kristo ngadto ni kani si Nicodemo. Oy, niingon tos Nicodemos. Ingon siya, nganong gasige man taghukom niya nga naa magid unta type desiderata, naa magid unta tay SOP nga dili ta mo hukom sa tao basta di pa nato mahibaw-an ang iyag yung kamatuoran, di pa nato siya mapasulti. Nganong gasige naman tarong hukom niya? Suko na sila. Unsa man ka? Tuos ka niya? Otro sa ka? Parisiyo mga ka? Pagtuon og klaro, bugo man kang parisiryoha ka. Kanang mao na ang mga taong garbuhon, di ka kitag kamatuoran, pirming suko, pirming sayop. Muna kamo mga paggarbuhon diha nga nanimba, apil na ning nagwali, hunongon tanan ning bisyuha. Ilisan tanan ni og pagpaubos. Ug ang taong mapaubsanon mangita gyud nindot or makakita gyud nindot diha sa tanang dapit. Parehabitas bata na akong nakit-an nga gibunog sa inahan. Ang iyang duaan giguba sa inahan dito ilang tugkaran. Buang ka, di na ka musaka diri. Gamay kayong bata, 2 years old. Iya pasakon, duwa man dito. Muhilak man, gubon bitaw tong iyang trak-trak nga plastic. Hilak ang bata, sikad-sikad siyuta. Ingon ding mama, sakang mama nga to, mga pobre kayong mga anak. Saka ding mama balik, bahala ka diyan, matay ka diyan, buang ka. May ratag, matay ka diyan. Sige kisi-kisi ang bata dito, ligid-ligid siyuta. Pati man sakitan giguba iyang duaan. Wada ngatig 5 minutos, nahilom ang bata. Unsa may gibuhat, gasigig ana siyang kamot sa bunbon, nya ibutang siyang nya ini kahog sa bunbon ri, iya sang sauron. Ana na sad siya, lingaw kay siya. Iya ibubu ang bunbon diri nya sahod na pod siya. Lingaw kayong bata. Nakakita sa siya duaan ang bunbon. Kamo, inyong bana mangabit. Muduwa mo sa kabit. Makigduwa mo sa kabit.
makigpangaon mo sa kabit, o dili gani pagarbuhon ka. Sige, manindog na ta.